Maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon, maadjong gabi kanitong tanan tibuok kalibutan. Ani ana sa pagkakuwarong paghisgot sa mga pulong sa Ginoo. Adala mo makatinga nga murag saba karon kadi ako sa humpadjag sa bukid. Ja ara po kusog kag uwan kaluy-an na gadto sa Ginoo nga nunuan na ron mga kuag ato mga tanom-tanom ani. Agahong tema mahitungod kini sa mahitungod sa kamatayon. Na ang kamatayon bayad sa sala. Kini kung pagkamatay mo kini matawag og bayad sa sala matud pa ni San Pablo, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma uluhan 6:23. Kay gumikan sa ilang pagpakasala ni Adan ug ni Eva, mao nga ang miabot ang kamatayon sa tao. Mao ni nahitabo, mao ni gisigutan ni San Pablo. Unsa kaning gihuman sa kamatayon hukom. Hebreo kapitulo 9 bersikulo 27 nga kining matanga sa hukom nga pa sa ang Ginoong Jesucristo balik ang simbahan nanudlo gadyon ani nga dunay matawag og hukom nga tinagsa nga karon nga pa siya mo balik sa hukman kita kung na mamatay kita hukman kita kung maadto tag binuhatan adto ta sa langit o dautan og binuhatan ngadto sa impierno kadto pung di matug ma impierno o di pun mangadtog langit matawag nang adto na dito sa lugar nga linsanan nga tawag na simbahan o purgatorio kana lain na po ng isugutanan pohon nga usang pana lainon ra na naho pakisgot. Unsa kani din hini Sirak kon ecclesiastical Sirak kapitulo 11 bersikulo 28 mao gyapon muatubang tagsa-tagsa sa hukmanan ni Kristo. Mao ni gispasabot ni San Pablo gyapon nga kitang tanan inigkamatay muatubang kita ni Kristo sa pagkakaron nga wa pa si Kristo mabalik mo na yung matawag og hukom sa gikaingon na hukom tinagsa. 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 10. Unsa ang buhi nga way grasya giisip nga patay na atubangan sa Ginoo. Mabasa nato kana sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 60 nga katubang dahi usa ka tawo nga bot mosulod ni Hesus unsa moingon siya nga mapauli ko karon paglubong sa akong amahan. Unsa may giingon ni Hesus nga kana napasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang minatay. Na bot sa uta mang paglubong nga kun puro na patay. Nga di naman makalihok kay wa na may kinabuhi. Ang buto sabot ani katong tawo nga buhi pa pero ang iyang relasyon nabugto sa Ginoo nag-iisip ng patay na sa atubangan sa Ginoo ang iyang kalag. Mao na din sa Lucas kapitulo 9 bersikulo kanang 60. Unsa nanawod ang pagpatuyang sa sala giisip na pong patay na sa Ginoo atubangan sa Ginoo. Basa nato kana sa unang sulat ni San Pablo ngatong Timoteo uluhan 5:6 nga ang biyuda nga patuyangon sa kalayan bisan buhi pang iyang lawas patay na ang iyang espiritu atubangan sa Ginoo. Ja kanang ang kalag nga makasasala mamatay patay sa grasya. Klaro ka jo na Ezekiel 18:20. Inja tanang tao mamatay gawas ni Elias og ni Enoch. Hinumduman nato nga kitang tanan mamatay pero naay gitawag og nilain nga wa gadto gilain sa Dios nga wa gadto tumuagi kamatayon sama ni Elias og ni propeta Elias og ni Enoch. Nga wa man gadto tumuagi kamatayon to sila kuha man to sila sa Ginoo kasi Enoch naa sa Genesis kapitulo 5 bersikulo 24 og si propeta Elias pod ikaduhang basahon sa mga hari uluhan 2:11 gikuha po to si propeta Elias pinaagi sa kananaang kuan karuwahe nga kabayo nga nagkalayo mao kanay nahitabo nila nga gi espesyal to sila sa Ginoo pangkuha wa to mo agi kamatayon. Unsa kini nya pa sa kuan kananaang ang kamatayon may kaylap sa tibuok kalibutan. Sulat ni San Pablo nga to sa taga Roma uluhan 5:12. Mao na diha mga igsoon ko ni Kristo. Paglaglag sa kamatayon ikaduhang kamatayon. Mao na katong rautag inuhatan malaglag at tubangan sa Ginoo adto sa ikaduhang kamatayon sa impierno. Kani mabasa nato sa gipadayag kon bugna gipadayag ko Revelation kapitulo 20 bersikulo 14 og mag-andam kanunay sa kamatayon diha sa tanan mga buhat hinumdumi ang imong katapusan. Sato pa og mahinumdum ta sa ato nga kita mamatay
tuo kita nini, mabuhat kita nini, na mao na nga makapangandam kita, mao na ang nga nato pangandaman, nga kita samtang buhi pa, iagda kita, nga mangandam kita kanunay, kaya wata kisama sa Diyod, kung kanusa kita kuhaa sa Ginoo. Mabasa na to kana sa, kanang Ecclesiastes, kapitulo, Sirach, kapitulo 7 versikulo 40 nga ingon dito nga hinumdumi nga maadlaw rang mamatay ka samtang hinumduman mo kini dili ka gayud makasala. Busa mga igsuon ko na ni Kristo kinahanglan kita mangandam. Matud pa sa Amos kapitulo 4 versikulo 12, pangandam kanunay pag-atubang sa imong Dios. Mauna nga kita dili kay mangandam ta sa mga material nga butang kun dili atong pangandaman mao ang atong kaugalingon nga kalag atubangan sa Ginoo, kay hukman man ta sa Ginoo. Ug say atong mga buhat dinhi maoy ijang kuhaag base kun dautan tag binuhatan ato ta sa impierno ug maadyo tag binuhatan ato sa langit. Mao na diha mga igsoon ko ni Kristo nga dyan atong pamalandungan sa atong panahon karon nga kinang maningkamot kita nga mahiduol kita kanunay sa Ginoo, kay magkinabuhi kita nga matarong, kay matud pa ni San Pablo sa sulat ni San Pablo nga to sa taga Roma uluhan 12 tudling 1 nga San Pablo nag-ingon, mga isuon ang iyon ko kamo mga isuon nga karon na ang tungod sa kadakong kaluoy nga pagkita sa Dios, ang iyon ko mo pagtugyan sa inyong kagaling ngadto sa Dios ingon nga buhing halad balaan ug makapahimuot kanidya. Amen. Unsa di ay si San Pablo naghunyo kanato nga itugyan nga atong kinabuhi lawas samtang kita may kinabuhi pa ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Kaya sa pabang pangalagara mga patay na Salmo 115 tuding 17 ang mga patay dili na makadayeg sa Ginoo. Busa kita karon nga mga buhi pa natagan kita sa Ginoong kinabuhi nga kita unta kamot kita kanunay nga mahiduol kita sa Ginoo. Amen.